Diha galibog ta kung namutong bata or namulak. Kaya ang atong butong luwag magigamit. Munang karon magpabugnaw ta kay init king panahon. Tara o magsugba po ta kauban ang barkada. Birada. Okay. Alright, so good morning mga kakukak. Karon uban ni ninyo kauban ang barkada kay nagasinabot mi nga mamutong. Una namong sabot mamutong raman unta. Munang diha gibirahan namo niadto mi sa bukid ug among gibirahan ang butong. Dili po ni amua ug di po ni ilaha. So nangawat ra siguro man ug kana ato nang gibirahan diha pero ang atong butong unsa giluwag man na unsa butong na o pulak or bahaw galibog ta. Pero kana diha birada gyapon ta ato gyapon ang gitibok diha para ang mga hangol matukan. Kay di man ato sao man nato na birada gyapon ta diha. So karon guys kay pabugnaw ta kay bag inita ang panahon maadto ta sa bukid kay atong birahan ang butong sa atong silingan. Ag masakpan bahala na nandiha birada ta. Unya kay grabe man ang kainit bisan diri sa bukid wa ta makontento sa butong. Muna moadto pud mi sa sapa kay magpabugnaw. Muna nauna-unaan namo ang mang-invite og lain para mangadto sa suba. Pero diha anga birada. So karon man nami pamutong ato nang dalon ang butong i-bring house kay mangadto na ta sa supa. Munang diha gamiting nami og unsay birahan. Alright. Now, sada po na yung view dito ng lugar ay. Mo na gapalugsong na ta kay atong adto ng mga tropa og diha gahulat-hulat kami. Sa paghulat mo dito madugay, kami yung gahulat sa unahan gahulat. Ito oy napay ngay butong. Sa butong pulak. Ako ano gani? Ginuldog. Apas ya ha? Apas lagi apas. Diha dikta na ta kay mga adto na sa suba. Kani nga suba adto pa dito sa Kawa, Valencia. Muni siya ang destinasyon kung mapabugnaw ta nga simple ra ba nga kuan. Ug diha na malit na puta mga pagkaon ug sulugbaon kay anday kalimot ta man si balon. Diha nang adto pa ta sa mga tindahas Valencia kay watay yahong, watay kutsilyo. Wala tanan. Wala gid, wala. Ana pa Mr. DIY pait puta sa kutsilyo. Shampoo pug cream pahumot pa. Uy, naapas gud ay. Wala siya to mga tropa des proper mga alpakukak, alpabino na siya, wash out dia. Ug diha nabot pa sa suba. O ano, apiskot lang asa porong iro nya na ha. Kay man na maglangas ang iro ako napad ang asa diha. Ato nang birahan gasuba na ta. Ag butong pud nato diha nga bilami tinibuok. Awak may sinsilyo, tibuok na lang. Butong. Tibuok. Ano mama ko di man ni makaog gas Amo mo baso lagi pala katong gagmay ko. Alis na siguro na to. Naglibog ko kasi lame. Kani bang butong or kani bang gainom butong? Kas lalom din na kayo. Ayaw mo kalibog og asil lami kay pwede na ninyo tiluan. Oy na po di ato mo. Shush. Iksina na po ni mga kurimaus. Diya ato nang gibirahan ko ba ni si Mr. Malcolm. Number 1 ni siyang dili mo inom sa among barangay. Diha ato nang gibirahan diha o ato nang sugdan gimekas-mekas na ni berada. Diha agoy perte si Malcolm pada katrada ni de kay mo ni ano to birador or tirador o babaye wala din siya uyab. Wala ni siya uyab gwapo kana wala uyab ug ganahan mo makauyab. Ayaw nagpili unsa gud ay. Diyan na po nang gibirahan diha mga lamas sili. O kita dia neksina na puta kay na may video atong gibalin na ng isda nga lami pakos sa isda agoy tilwi lang para mabalan charot diya ato pong sili og sasawan gibirahan og diha kay gutom na katong mga nangaligo sa sapa ni duol na kay naluto naman ang isda mo na diha agoy pasangil lang pay kay hapit naman diha so mo day unang ni punit ning mga lami pang agoy. Pero charot diha mga onata kay praise God. Nagkatapok na po ang mga alpakukak. Diha mga onata so birada ba de? Kubkub. Ang chicken cheese. Dalawa ni halang ni Malcolm. Kaning among balon dahil guys ginagmay ra din pero importante mabusog tang tanan, importante daghang rice kay ato gyapon ang birahan
Pero diha wa ta gigutom kaayo kay nabusog tas butong. Manon diha ni salom na ta kay kinsa po'y gustong magpasalom. Oy day. Kay salom di sa suba dili salom nga. Timing kayo nga pabisita na to dire di apod si Daniel Padilla. Bing lamiag panilap. Uy, uska barangay may niduaw diri sa Valencia. Munang diya maulit na ta gadala pag bringhouse ning uban. Alright. Uy, maulit na data diri guys. Kay wa na impas ng bahaw. Kay mong warak na butag uli. Diya, paano na? Salamat sa mga oras nga gigahin nga nagkatapok na sad og sa sunod na pod. Og asa na buta magbira. Og karon, let's go home na. Alright. Peace yo. Amping ta kanunay. Di lang pang probinsya, pang pamilya pa.